Nainom sa tubig yung baga. One not brush. Mga sa kasinwana, one not brush ba? Diyan, diyan. Ati ki, gati-gatag na hog bula. Wa, nagdata mo tubig ninyo. Gigi, bula. Gigi ko bula. Sige. Wala say bula. Ikaw ko no. Way bula. Go. Gi. Ayog, hunat. Ayog, anak, Sam. Iana rin dito, Sam. Ana ra ba? Iuna lang ang racket ba niya? Ana na dito. Ana. Gi. Kana. Gi, bula ta ha. Uy, punit mo bula. Ayaw gunong ha. Inig makatira. Ayaw gunong. Dito sa likod. Kaya maigo kas nagsunod. Go. Go. Ayaw lagi gunat Shimi. Sam, ayaw gunat Sam. Kuhit ra, kuhit. Kuhit ra, kuhit. Ayaw gunatik. Kuhit na. Nihunat ka to. Nihunat ka to. Kuhit lang. Kuhit. Paano ko racket ba? Kuhit ba? Kuhit. Awa. Muhunat mo. Ang buto sabihin ako sa hunat. Ni ana yung racket ba? Yung kamot. Hunat na. Ayaw hunat. Awa. Kuhit lang. Kuhita ra ba? Kuhita. Kalita lang og kuhit. Kusog lagi na. Gibula. Kalita og kuhit. Wahi ka. Oh, awa, di ba? Kuhit ra. Kuhit lang, kuhit. Kuhita lang. Na, nihunat ka. Nihunat ka to sa par. Klaro kayo. Kasabot ka no, nihunat ka sa. Kuhita ra lagi. Ano ba? Awa. Paano marugo? Awa. Awa kung purma sa racket. Tanaw-tanan. Shimi, sapal, tanawa. Naguna racket doon. Ayog, iatras ang gamot. Inyo mang iatras. Di mo kaigo. Kuhit lang. Yun ang racket nga kuhit. Kuhita ba? Ge, balik, go. Kuhit. Kuhit lang. Wahi ang kamot. Nani, hunat. Pikas ta. Pikas Sam. Way bula. Dapat ko bula. At tig purma. Way bula. Ang saan mo? China step. Aba? Ge. Ayaw po nang. Ayaw lagi. Ano na ba? Tanawa. Itog pa ang tuil. Pero ano ba? Kana. Dili lang nag-ana. Gi ikaw. Good. Di mo hex. Gi. Good. Wow! Very good! Igo ka, di magkakarin. Dara daw. Ay, naguna. Uy, bola! Sige lang. Bulag yan po na. Labay na. Last.